Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagtuo si Victor nga nang luod ang iyang maguwang. Mao nga giadto dayon niya sa ilang ancestral home. Nakisulti siya kang Aida. Dili ka na lang maging mapakaba na ning maguwang mo. Ate sir eh. Igon ako ng mga luod-luod ni mo. Di ba kuha, anak? Minyo na ko, ate. O happy kami makabato ng anak si Wilma. O nalipay kay kung higayon na, ate. Mao nga, di ko gustong manluod ka. Nga mahiubos ka. O di ko makadalikit din sa itong kaugalingon. Imo na biya ning bahay, ate. Karon nga minyo na ko. May ako plano nga magbayad gid mi si Wilma ug among kaugalingon. Unsa naman lang tong giingon mo nga mupuyo mo din he. Samtang wa pa mo'y kaugalingon. Nga anhiyo na ka din he. Sorry kay ate, tuod kay naginusara lang si Papa Romy. Nga kung ugangan ba? Di ba sa rubiya ni si Wilma? Ug musugot lang sab ka, gato ka dito, kundi as Pilipinas. Kung ni ako ate, kapilar ba siya pagduaw ninyo din eh? Ay, ambot lang ni mo, Victor. Wa pa ba yun mawa nga kung kahiubos ni mo. Sa wa mo paghatag og importansya sa 40 days ni Mama. Ate, niyaduhin ko na, busy mi sa mong planong magpakasal. Naibawa biya ka, anak? Wa gid ko malipay ning gibuhat ni mo, Vic. Wa gyud. Yaon sa man, di ka mukuyog ron ako og ang mga bata dito sa bahay. Gihuwat di mong Wilma og Papa Romy dito. Ato tate. Di ko. Ang mga bata lang doon ako. Kaya ugma, ako sila doon sa papanuroy. Isaad bi ako nila. Hay ng mga bata, te. Natug ang duha. Ang maguwang to as ilang amahan. O di ay. May noon. Sa ato pa, di na ako madaang ako mga pagumangkon. Dili. Salamat na lang sa pangimbitar ni mo. Ay, pasila ni mo ato eh. Kadaghan na ba sa gi-order ko mga sudan? Kwarta na lang ako. Daghan kong utang. Sige, mag-withdraw ko ba? Dagan ti ka. Oh, hello, love. Hello, nang aling nini mo dong. Oh, ngano ikaw may nanawag nang? Ay gisugo kong dawil madong. Tuas siyas banyo, naligo pa. O sa ba iyang gisugo? O dadon kuno nimong auto, ipakarga sa kunong bang regalo. Kana alam kunong masud sa auto dong. Okay nang. Sige. Di pa day ang mga regalo na mo dere. Uy na, adong. Sige, mauro na giingon ni Day Wilma. Bye-bye dong. Sige nang. Ang si Tuyo at tong mate. Gisugo siya ni Wilma ate. Dadon na ako ang regalo ng mo sa kasal. Ang masud lang sa auto. Wala na niya kuha, ah? Ngilad gid og batasan na si Wilma Vic. Wa gid ay siya mahimutang nga di adin ang inyong mga regalo. Gipabilin ko na kay nagtuo ko nga mopuyo mo din he. O sige kuha ana. Wa ko magkinahanglan ana. Ate, ang ay na ni mo ikasuko. Mahiplat ka ba ya? Kagamay anang butanga? Daw nang bayhan na Victor uy. Gigamit ko man ang electric fan. Giinitan man ang mga bata. Gigamit nako. Gisugo gid iya med kay pakuha ang electric fan. Di alam una ng mga regalo na mo ate. Ang autoridad doon ko. Niya, doon lang ko. Di kam koyog. Dili. Sige rin ako. Kuhaan ko ang auto. Gabito na ako. Pangayoon ko ang kwarta ugma ha. Ako yato ate. Gisultihan ko nas dudong bigday. Mayantag may madahas yan ha. Excited ko nga makakita sa mga regalo. Electric fan ra may naklaro gud nako tungod sa karton nga giputos. Bitaw? Una wala pag gayod ihatag.
Aw, mahayo pag gipadala to nimo, day. Ah, sige na lang to nang uy. Gigamit na sa mga bata. Magpalit na lang ko. Stand fan lang. Duha ka buok tag sa Miss Papa. Ay, dili ba mihisgot man si Dudong Bek nga magpalit og aircon? Oo. Miingon lagi siya pero mahal man ko ng aircon uy. Kas pag jud kuryente. Maiko ko. Siya ba'y magbayad? Ay, day Wilma, oy. Nga bang maikog ka man? Nga magtiayon man mo? Dako sam nagsweldos Dudong Victor, dili ba? Gusto kong magtigumin ng aling. May umabot na pa kong anak. Og maangay pang tabangan si Vic. Upat ka buok ng mga pag-umangkon niya o gagmay pa. Ay, buutan sab si Dudong Vic, day no. Parihas gayud mo, mga buutan. Swerte kayo ang usag-usang ninyo, day. Ako ang maswerte ng aling. Gihatag sa Ginoo na akong lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Og na, mahal sab kay ko niya. Love? Oh, ikaw naman lagi. Kundayanan yun ni ate ang iyang papanluod. Sige na lang. Wala mo pugsa. Ang mga bata, Tawag ang duha ka gagmay. Ang duha ko no. Tuwa samahan. nag-ulit na sila? Wasap ko magsusi. O base na kay tuwa man duha ka mga bata. Ug ang regalo, dito lang una to lang. Ha? Dito lang una to. Dito umugod si ate nga mupuyot na dito. Okay ra, love. Excited lang unta kung makikitag unsay sud sa mga regalo na to. Pero sige na lang. Mag-shopping lang yata sa mga kinalanan mo, lab. Labi na sumabot ang baby. Love, sa'yo pang i-shopping, uy. Pila pa lang ni kabuwan. Natawag na si Papa Romy. Ikaw rin mo ganyan din eh. Nasa yung kwarto. Mabala ka ba ako niya, love? Kay magsigilag sudong sa picture ni Mama. Niya, muhilak. Nanag yun ang mga tiguang, lab. Gikinang na, pag-isultihan na yun. Mabitaw na akong gibuhat. Ug usahay sab, sinang aling ang mamam kang papa. Pila na ba yung edad ni Papa? Mag-70 na sa sunod tuig. Okay. Kanindot ng ihigda, lab. Tanas kwarto na. Pero pasensya na ha. Dilipog na ang atong kwarto. Ay kabalaga, ba na yun, mag-shopping ta. Sa tanan mo kinahanglan. Di sa ta magpalabi, love, uy. May maabot na biyat ng anak. Ibawag ko, lab. Pagkatugan ako eh. Vic, love. Hoy, kapalit ko na masultihi kung asa ta. May bawag ka karon. Vic, takot na ba akong tiyan, ha? Di na maayo kung mubiyahe kong taas. Hapit na ba ako mga anak? Bao gani nga gusto kong makita mo kinidapita karon, lab. Ay kabalaga, doon na ta. Unsa jud ka na ay? May bawag ka lagi karon. Miso lagi tayo ning dana. Asa na masabta? Oh, subdivision lagi ning Davida. Oh, may mga pila ka bahay na. Okay. Manaw na talab. Kinit ha, ablihan ti ka. Dali. Dali, lab. Hinay lang, ha? Love, mirig na kasabot na kung anong gidako ni mo din hida. Dali. Dini. Dini yung natalab. Makita na to, gikan din ka ng duha ka bahay. Duha ka building. Hay na ng building nga ang nagustuhan mo. Vic, bisan hain anha, pulos ning tut.
Pero hindi na ang duha ang gusto gid mo. Ikaw ha, bauday ning bisitahan nimo kanang wa ka dito sa bahay. Wa pa ko nimo tubagag na. Asay gusto nimo anak love ha? Sige na, asa ang building nga? Kanang dili kayo dako. Pero two stories. Kana, cute kay na oh, para nako. Pues, huwag ka masayop love. Moray po'y ano to, human mo ihmugso si Baby James Lindon. Vic, love. Nalipay kay ko. Salamat. Intalay ko nga na love. Huwag mo na'y trabaho o nila sunod si Mana. Kadako kas na gasto ni mo, anak, no? Tugurog alang ni mo, huwag sa umabot ang anak. Ihatag ko ang tanang mga butang na makalipay sa akong binahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!